Hi guys, and welcome back to my channel. So kung wala pa mo nakasubscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos. So na ay guitar and ukulele tutorials, na ay math tutorials, o na apoy DIY projects and repairs. So karon is guitar tutorial request na pod. So request siya ni Mr. J.R. Simbahon. So ang iyang request is ang kantang Bisan Pa by Wet Slipperz. First na sa intro. Sa intro, first note is kaning 5th fret sa D na string. Sunod is 3rd fret sa B na string. Then open string sa G. Pwede nga rin. Then balik sa 5th fret sa D na string. Then 4th fret, maura gapon. Then C. Then after sa C is kaning 3rd fret gapon sa B na string. Then 2nd fret sa A na string. Bali inyo rin siyang i-slide. Then after nyo slide is kaning 3rd fret sa B na string. Then open G na string. Then 3rd fret na po sa B na string. Then open na po sa G na string. Kanya balik na po sa katong ganihang part. So dili ni kaayo accurate pero at least madadala na siya. Then sa second part, after aning C, slide. After sa slide is kaning 3rd fret sa B na string. Then open G, then B, 3rd fret. Kanya open E na string, lower E string. Mali yan eh. So doon na siya sa next part. Then sunod is E minor, then D, C. Pwede po kamo gamit rin D, ipit, then C. Then E minor, balinganin na lang. Niya F sharp, forma, niya G. Or pwede yan eh. Then next is first. So first chord is G, then D, C. Then sa last part sa verse is E minor, then D, then C, mo D sustain, then mo D. Then so na siya sa chorus.
Dili sa'yo ang ikalitan ka, ang pikaro ako nagpaabot pa, na maibalik pa kagapunta. Bisan pa huwag ako ikalitan mo na. It's a chorus is G, then D, then C. Then sa last part sa chorus is parehas verse, E minor, D, and C. Bisan pa huwag ako ikalitan mo na. Bisan pa kung malaing ka na, Karon ikaw lang iabot ang inumaon. Bisan pa sakit ang maang ko, basta malipay ka ang tanan akong dawaton. Diba sa intro? Then second verse. Next nga part is ang bridge. So sa bridge is A minor, then B minor, C, then D. Ang karon ako ilaw manghihapon, nga mawapot ang panahon, di mo malikon. Then adlib. Then sa adlib is ang chord pattern nga gamit ani niya is ang chord pattern lang sa verse. Bisan pa bisan pa bisan pa umalay ka na, kalangin ako inumaon. Bisan pa sakit na alam ko, basta malipay ka tanan akong dawaton. Bisan pa bisan pa bisan pa ang tanan akong dawaton. So motong kantang Bisan Pa by Wet Slipperz. So thank you for watching and see you next time.